Recording 1, 2, 3, 4, 5. Welcome back sa laing edisyon sa akong podcast. Kauban si Konsehal Bernie Bitog-Bitog. Ako yung gigrab ang opportunity kay busy kayo siya sa Kongreso and ni-appeal na ko sa iyahang grupo karon na gitawag kong Bambuang. Bambuholik din. Bambuholik. Ang akong silingan nga congressman sa Distrito 1 sa Bukidnon, I would say, usag yapon sa mga dako kay nga tabang sa kuagay. Grabe yung mga advices kanako in terms sa politika, in terms sa upang pang mga butang. Wailain, pareha po ni first termer, kay ang iyang yung wife mo ay congresswoman, si Kong Malo Costa Alba, pero siya mo hindi sunod, kay last termer naman si congresswoman, wailain Congressman Joman Alba. Kong, salamat kayo sa pagsugot karon. Nisigit po sa inyong oras. Ayong hapon, Councilor Bernie. Salamat sa invitasyon, no? Di pa jud ko nga grabe mo nang imong interes sa kanibitaw ako mga antipasiya, no? Ay sa tinuod lang kana bitaw mga kauban nato sa serbisyo publiko, grabe jud ang panglantaw, antipasiya para sa katawan, kana jud ang atong kinahanglan nga suportahan. And kana example jud na si Councilor Bernie mga igsoon. Sa tani namulitika na sa tani no sa ng politika. First day, thank you na nag-experience ko namin sa Bamboo Pavilion karon sa Manolo. And kani siya nga area gyud i-convert ini nito cafe din siya. Coffee shop kana. And kung inyo makita sa background puro yun iba kaning lamisa bamboo, bike bamboo, cabinet bamboo, lampshade bamboo. Tanan na lang, everything bamboo. Everything bamboo. Sa ako na yung background music dapat na ni si Bamboo ang nagkantaan na lang, parang tuloy-tuloy na ni. And di ko gusto mag-story about politika kay Juan kayo, anong boring kayo ang topic na politika. But ako isa yun sa ni-appeal na yun aning about sa imuhang pagduso aning Bamboo. Na-timingan ko nga ako ang chairman karon sa climate change. Yes. O nabawaan ako din nga grabe kung hindi ang benefits. Congratulations sa ikaw dyan ang nahing chairman sa Committee on Climate Change. Nalipay ko na, kung nabawan hindi na kung ang Bamboo pag hindi is makaproduce hindi siya mas grabe pang oxygen compared sa mga kahoy. Yes. No? Kano sa ang sugod ko, kami gimuhang pagka-bamboo ating, pagka-bambuang ni mo aning bamboo. Actually, mga 2017, 2018, no? Na-introduce kita sa... So, tayo pa na yung congressman? Yes. So, panahon pa ni former congresswoman na Malo, no? Ato nang i-introduce ka na bitawag na Bamboo Economic Enterprise Program sa Distrito 1, no? Okay. Kay ganahan jud pini Malo kay nakita namo sa Bamboo dagan magud kita mga social issues nga ma-address. Yeah. No, social and environmental issues. So kay sa tinuod lang karon moingon ta na bawal ang mamutol og kahoy or maghimo og kanang bitaw wood charcoal. Daw bigo sa man nato ang mga igsuon nato nga kana bitaw ang inabuhian. Correct. Diba? So, nakita nato nga kasi pwede nato nga himuon nga alternative nga material ang bamboo, whether for furniture or for kana bitaw for charcoal. Alam mo in fairness nimo kung Joman Alba. Una, imo na widen, labi na ako na widen nimo sa ako muna una sa una ang kawayan, it's either pampayag-payag or tangkal sa mga. Yes. Let's be honest, mga 90s o barbecue, ang stick, o barbecue stick, ang kawayan, parang kitsa o ganang usay galing, I don't know. Hindi ko kamalukod kung ako lang ba nun. Dito, ato pag yung nakita nga kung bamboo galing nga gamiton, murag low quality, murag pampublic, murag akong mentality. Yeah, they call it poor man's timber. Oo, di ba? Kung imong balay, binuhat na tanan sa bamboo,
Galisod ka. Pero in fairness, karon tungod na ni mga engineered bamboos, na nakoy nakita ng mga hotel, even your pavilion, nakita na to karon nga, ang bamboo diya, hindi siya mga pangtangkal ra ni pangbayas. And kung imo galing hunaon, mas durable pa siya. Tapos tama yung hingon karon nga, even ang iyang mga waste, ang iyang mga abog-abog, mahimo pag karon charcoal, which is ang kanipaging nga charcoal, quality, dugay sitawa na mahilis, mas init, mas mudugay pag siya. Ano mo, May efficient. yeah, mas efficient siya. So, meaning to say, guwapo diyan ang bamboo. Talagi, makapuli pag siya nga rin nata mamutulog kahoy kay kanina engineer bamboo, pwede gid ta makabuhat og plywood. And to think karon ayon nung pangunahan kung naka-engineer bamboo barato kay ang pligo karon sa engineer bamboo tagpila sa kapligo Dahil 6,000. Oh, Imagine imagine mga major hotels karon kana ang kay karon tungod sa mga challenges tungod sa climate change. So grabe jud ang atong paningkamot niya. Well, globally grabe jud ang movement toward sustainability ipursu na tong development pero kinahanglan na angle of sustainability so kana bitaw instead of using kanang hardwood ga-introduce kita unsa may alternative sa hardwood kay di ba Colesberg mamotor kitag kahoy how many years na to ma-replace ang kahoy pila ka years, 10 years. Yeah. Unlike with bamboo 3 to 5 years ba? yeah actually every year Ay, tama. Pagsugod pa ka nun, 3 to 5 years, tapos kung magsugod na kauban, every year na rin kasi dapat. And then according to science ang kawayan ang engineered bamboo ang iyang strength ang tensile strength niya is comparable to steel. Yeah. No? So, ang compression strength niya is comparable to concrete. So, grabe yun ang opportunity, no? In fairness also to the technology po, kasi dati pag ang kawayan, tas sundang-sundangon na magunato. So, kasi magproblema ta kay ang kahamis, ang magbalod-balod siya, tapos dilistrate, ano ba? In fairness now, because of technology, because of our machine, Innovation. ang term, munang karon makakreate na tao plywood, Yes. tapos nanutay mga glue, talagang likod. Yes. Kay, remember again, sa una manggon, pag mupalit ka og salaset, tapos I remember yun, primero na mong first din ang mga salaset. Diya sa Puerto, sa una ka sa kasalaset ng mga bamboo-bamboo. Tatag 600 ra. Nahimo isang simbolo sa, parang medyo pitos, pagkita medyo, wala pa kay kwarta, kuwan lang sa bamboo lang sa ka. Eventually sa una, pag yun makirog sakto, dali na kay gibugbog, anak-anak na kao. Sa bugbog, di ba? Pero karon compared, pila na ba? 20 years ago na, karon tanawa, even kanya mong giligpuran karon. And I know, galing karon muna ng industry push. And Actually, sa pang-ano diya, Coach Bernie, what is actually unique sa ato diri sa Northern Bukidnon, no? I'm sure, daghan pa ang muna nakabaluan ni. Ang atong giant bamboo, diri sa Northern Bukidnon, pasabot dili lang Northern Mindanao. Pasabot dili lang Bukidnon, ang atong giant bamboo is considered by industry players as the best variety of giant bamboo in Southeast Asia. in Southeast Asia, Southeast Asia. So, na ano naman, kasi karakter na ito, mas lingkon. ang giant nato is giant, yun. No? Dili kay giant din. Gabot og 9 inches to 10 inches ang diameter. Talaga? So murag lubi ba? Murag lubi. Yes. So pasabot, for every pole na ma-harvest nimo, just imagine kung inana kadako ang diameter, pasabot mas daghan kag mahimo nga produkto. Perfect. So, ang challenge karon is unsa una to ni pag-maximize sa kaninga resource nga ma-utilize nato ni siya para ma-address nato ang problema sa Campo-Grihon, Kawadpon, Tama ka. Northern. Alam mo, tuti, kanina lang nanong ako po ni Kwanto, kaniha, dili po sa pagkuhan, say kung magtanong ka, when we say agriculture, sometimes kailangan dagkog ikaw ang mga yuta, hectares, for example, iba, vegetables, upan pa. In fairness to kawayan,
dili nimo kailangan sunod. Yes, and actually, kada bitaw, kay parehas man ta, no? Nga, ikaw, chairman sa Committee on Climate Change. Ako, miyembro ako sa Committee on Climate Change sa Kongreso. Kani bitaw problema nato sa climate change. Why we want to address it, but at the same time, di po nato gusto nga atong mga igsuon mawad-an po kana bitaw panginabuhian. So with bamboo, maka-introduce kita og climate mitigation nga strategy. Tama. But at the same time, na sustainable livelihood. Diba? So, what a perfect combination jud nga maka-income na ang atong mga igsuon at the same time, maprotektahan pa natin. Guys, I'll give you an example right now ng livelihood. Dagang kayo pwede mabuhat. Ganina itong na-mention, pwede makabuhat og building. Pwede sa ka makapabaligya per slabs na ilan. Pwede sa ka makabaligya per siya tawag na kang nanay sindi. Oh, per piece. Per piece. planting material. For example, planting material. Murag gani. Nag-harvest daw ko sa kabulos. Sa kabulos. So, unsa may economic opportunity diya. Of course, makahimo ka og slots. Makahimo ka og kanang bitaw mga 2x2. Pero at the same time, kanang bitaw mga branches, kanang mga kagingking ba? Ano po nato na for planting materials? Nga pwede niya akong ibalik yan. Atong mga nagsiwil-siwil, dito malabay, atong buhion, pwede sa imong planting material. Yes. And then, siyempre, engineering ka. Yeah. Di ba, engineering ka? So, kaya kawayan, hindi man straight kanan. So, nakakay mga, bitaw mga reject, no? Kana, ayaw kung na nato, di ko nato na ilabay, kaya pwede nato siya ngayon na charcoal. So, it's, now, the last thing pag ito, ako nakita, sa kanilang mga proseso, di pa kita kailangan ng dako kay nga pabrika. Yes. Pwede rin yun sa backyard level, ang cutting, ang pag-cure, may term na, ng treatment. Treatment na, no? Maraming kasakit nun. Treatment. Even katong sa charcoal. Yes. Actually, any ordinary farmer or any ordinary furniture maker can actually transition, o pwede dyan mo transition from wood furniture making to engineered bamboo furniture making. Dili pa kaayod ako ang kapital. Di pa yan. Daghan pa ang atong resources, no? So, ang question na lang karon, saman, interesado ba ka? Kay even galing, asa di ko yung tanong ko, hindi ko yung dito dapat yun sa katong plastar na kanang lamig kayo ngayuta. Actually, mga dapat sa kasubaan, di ba po, yes. Alam mo, ang bangko pala, the best, isa siya sa soil erosion, siya po na yung muhawin sa iyo. Yes. Good siya for soil protection, soil rehabilitation, water conservation. Yes. May po siyang reservoir actually, kaya ang bangko po din, nasa capability of absorbing water. Yes. So, panahon sa kanang mga drought, sabi nung pang climate change, chair ba na panahon sa drought, ako siyang, sabi sa'yo pa, hulaw, may tao, dahil nakabantay ka, kanang bitaw kanang mga sapa or ano diyan, creek na naay kawayan or spring, basta naay kawayan, di dyan pautan og tubig. Exactly. Even though summer or kanapitaw, talikay siya sa soil erosion, kanang isa. Sabi na sa itong mga kabukiran karon nga grabe kayo ni soil erosion. Kaya maayo magandang root system sa kawayan. Yeah, root system. Tapos dili po siya makabungkag kung kuhan. Dili po siya makapatay sa iyang abay ng mga tanong. And parehas man ta sa climate change controversy, no? Kani bitaw kawayan, no? Ang kawayan magud mga igsuon, ang in terms of carbon sequestration, 30% better pa na siya sa kahoy. Sa kahoy. Yeah. And then ang ga-absorb diya og kanang bitaw carbon dioxide, dili lang ang kanang bitaw ang tanom. What I mean is ang bulos or ang leaves, no? Apil ang roots. Yes, apil ang roots ga-absorb siya og carbon dioxide. That's why dako kaayo ang iyang may katabang mo sa pag-sequester sa kanang tawag natin mga carbon dioxide. So that's why technically, so now you guys understand, anong ako nagpa-member sa Bambuang. Bambuholic. Katawag ko sa Bambuang. Buang pa rin Bambuholic because lagi, dako ang maigo niya batanan. Then again, this livelihood, like, again, hindi ko gusto mag-story politika, but you know, I would be biased kaysa ako maging district na yun. Medyo taga-internas.
Which is dagat may mga yuta dito nga. And then, Kailangan dito, taluman na pwede. Councilor Bern, sa tinuod lang, ang gobyerno, being the biggest procuring entity, kung suportahan ng ang kaninga industriya, makaya dyan. Example, agagit ng concrete example, kita, nangatay mga activities, panghatag makita o mga plaque of appreciation, mga trophy, mga. Actually, instead of kanabitaw, mahatag kita o plastic nga plaque of appreciation, Let's use na that. ito ang kanang giant bamboo, no? Nga plaque and then laser printed. So, wapo tayo nga, nga material, no? Even galing na nakita. Even ako galing na ako yung tumbler nga ginabuhat. Actually, namin example, nga plaque, no? Sige na, napamoy one shell product. Sige na, Pakita na to. Amoy patanaw. But again, it's really nice. Again akong ipakita karon no. Sa una, kung may bamboo lang, murag ginalangan na to ang bamboo, mura siya kanang tungod kini ka afford bamboo lang ta. Now, layo na yun. Compared 20 years ago, when you say bamboo now, medyo elevated na. Yes. And kaya nga, ang technology, dili man kayo, dili capital intensive. Yeah. Once Bernie. So, that's why ganahan ko ani kay number one, it's not capital intensive. Number two, dagan kayo kitag raw materials diri sa Northern Mindanao. Di ba? So, sayang kung di nato ni siya ma-maximize ang kaning raw material. Tama. And then, di ba dito kailangan tapos, in fairness to bamboo, ang daming variety, no? Nasa yung mga bamboo nga gwapo, pang-kuran, pang-guard. Ito. Kani example, no? So, kaning social na guys. mga inson, no? Kani, pwede gani, muhimo taog, kanabitaw mga sayings, Cons Bernie, di ba? Kanang, that knows who does not pay. Butang niyo sa iyong tindahan. O sa inyo nga ng mga signages. Signages, councilor. Social na kahit in fairness na nanatay technology nga makaprint, no? Kuha yun ang design ng logo. So, dos por dos. Tanawa ko. Muna ko pasabot, sa unang panahon, ang problema pa kasi masalusot pa tapat tanong ko bigaw, dos por dos. Ang grabe, as in, paminaw. Grabe yun, as in solid. So, dili na ta makaingon og basin ang quality, baka ato lang gi-over, ra kay baka na bang si term nang gi-over taro na to advertising sa but actually pataraw. And then, can you imagine, Consberg, sa dos por dos nga engineered bamboo, imagine na mga igsuon kung pila kakahoy ang atong masin. No? Just by introducing engineered bamboo, just by convincing, no? Ato lang i-convince ang atong mga furniture makers nga undang na mo sa paggamit og kahoy, no, sa furnitures, no? Can you imagine how many trees ang atong masin? So, maprotektahan jud nato ang atong kinaiyahan. No? So, especially karon na i-consider ba nato nga we are already in a state of climate emergency. Diba? So, kinahanglan jud nga magtinabangan kitang tanan, no? Di lang pwede nga gobyerno lang ang lihok. Everybody karon should participate. Tama. And ma-involve jud sa Ganda. Guwapo na yan. Lahit na yun kayong nausap na yun ang mulagway when you say bamboo. So, pagingani na engineered bamboo na isa. Diba? So nice. Congratulations on this. And tana, ako gining ma-spread pa dito sa mga hinterland barangay school. And thank you for the idea. So, mahimo akong i-invite ang atong mga igsoon sa Cagayan de Oro, no, nga mas maayo man gud kung mas daghan pa matagaan og ideas nga pwede di ay ang kawayan nga mahimong substitute for padala tag letter. Magpadala tag letter, dalo na to dire ang city agriculture, clean road, tanan engineering para makita nila na unsa ni kanindot. Even HR, all communities, kanang bitaw mga LGUs who are interested to explore ang potential sa kawayan, we are more than willing and ready to help. Salamat po nga di kahangol, anak. Kaya na mag-iba nga, dili ako rin eh. Thank you for also nga,
Bisan nga akong mga constituent sa District 1, mo gyapon ginakadawat. Tapos Actually, anli pa din ang kape. Grabe nagtapos sa this is God's blessing to us. Ah. So, kinahanglan nato i-share sa tanan. Salamat. Again, daghang salamat kang Congressman Joman Alba. Shout out kay Congresswoman Malu Acosta Alba, nga number 1 kong supportive. Salamat. Number 1, pambuholik. Bamboo Hollywood. So, Sa salamat. akong bambos. Kabalo niya po. Bambus. Daghang salamat sa intanan. Salamat. Or please follow akong Facebook just in case na may mga pangutana. Sabi, dagan man kay fan page, Joman Alba. Yes, Joman Alba or Rep. Jose Manuel Joman Alba. Yeah, nasa Facebook just in case na. Or pwede sustainability slingshot By Joman Alba. by Tama? Joman Alba. Ayan. So actually, ako na po naibutang nga link just in case yan. Interesado po mo ano, na po mo yung mga grupo gusto nyo buhaton nga livelihoods. Or interested po mo sa advocacy on financial education, Yes. you can also check Freedom for All. Sunod na mo na nga topic si Kong Joman Gay. Kabalo nga, busy ba ako lang ginisang kitapok. Ato ko ng istoryahan, kaya naroon pa siya ipasabit karon nga, before mag-win, kailangan nga naki-seminar sa financial literacy. Kaya kasagara, maglipay-lipay, pahuman og ninyo, paghuman, magulguol, kay grabe nagputang, grabe ng mga bayron. Next away na. Next hour na. So, ato po nang isgotan, sunod na itong fun. Sunod na mga punches kauban si Kong Joman. Dagan salamat. Dagan salamat sa intanan. Please follow ko sa Spotify na naminaw karon. Shoutout sa intanan o sa YouTube. Dagan salamat. Ingat mo tanan. Bye!